Tiwas na siya trabaho sa kwarto ni Giyam. Mukhaon ni Ming. Murag nagani kahoy gisilong karong di mawalan. Guys, magang buntag ninyong tanan, guys. Ako na po ni Jin Burst. Sige yan. Hey guys. Nagadyo siya ang bike. Magbike na pag ka. I-test drive na ko nig, okay na ba ni? Nako daris, nagtanaw-tanaw ko sa mga tanom. Jagros guys dia. Namuwak siya. Nung kinadaot kay sigihag tugpa sa kananay bujog. Bujog ba sige tugpa. Ah, nalain siya. Nagkolor-color day ko sa kuko, guys. Kita mo ko dito sa lungsod na tag Jisra. Nipalit kog tulo ka color, violet, pink, ug kaning green. Ingkoy. Hoy Minggoy, naninda ka diha. Hoy Minggoy, di pa ko namamansin. Hoy. Di pa ko namamansin na suplado. Nanagkod na dyan sila guys, ang mga buwak na. Nandiyan nalamdag dito guys, kay ag katong lagundi, gipangsapsapan ni Junjun kay murag ning hawak na siya sa juta ba. Masig nay kuan magpudyo, basig nay has magpudyo sila mo nang ipangsapsapan ni Junjun gahapon. Unsa yung giyaw-yaw diha? Akang baka ning humok na. Siyempre niluno na na. Nihumok na day. Ning humok ng mga kaang. Ngano kaya? Ning humok mo dyan ni sila. Sa simento ra man ni. Unsa man ka nagretso tanong mga mura magag mga Pilo Beach Party. Pak nituwad nakita ang kunot. Bay kakao. Ni kakasin buhok mao. Siya ni kaka. Kuwag yun. Wow ba? Wow ba? Ala na musuod na sa dunggan yan. Libero. Gagit lagi to. Dali ba? Lagi lagi. Hala wala na din suksok. Nandili. Ko ah. Eh kay mo sakit kayo. Kuwa ba? Dali ba? Bro, Pagdali yan. lupad na oh. Asa dapit ka ni? Wala na, nilakaw na. Ay nilakaw patak ka alam ka. Oh, nalagi. Ala. Pinaot nga pa kuno. Ano yun? Batman. Oh, tulong mahulong na. Ay siya alam bang Bayad. Ma. Unsa man nagretso ng mura mag mga Pilo Party. Niya pa. Ah. Mahulog anak ng tipaklong. Itarong ayog. Mahulog ko no gilili ra ko normal yun. Noon taon bayana oy. Siya ka ba mo? Di mo na mahog. Ya. Dugay na nakabutang dyan, di mo gani mahog. Wa man nimo tarong ah. Butang diri man ako. Mahog lang inyong ilabtan. Hindi ka na sa umapil party. Apil party. Masok nakagaon ba? Wala kong Pagkaon day ikaw. Day. Pagkaon ba? Kuto tayo mong kinakusgang gaon katong taas kayo. Sa mo na? Namaak nagkaka. Ay namaak. Ay sa dito pagbutang gana, sa gibutang gana. Wala. Kana oh. Asa? Kana mga kuan, kana mga yelo ang gilid. Kani? Laino. Yelo ang gilid. Kana snake plant na yelo ba ang gilid? Oh. Yung may balhin? Kita ni mo dyan sa box. Ah, ayos ah. Ligi ka tigdunog eh. Mo pag ipagsugod nimo tapula na ka. Hindi ko na naka. Patabang mong dayo. Ala, ay nagusasag kamot, bungkag yun ah. Yun, di ba yan ah, balo. Suguon ra ka, may nga nakakuan. Tapula na mo na. Likra mo man dayon, wala pa gani ka kuan. Pinahang ra ba na oh? Di ba ginapanuthon siya? Pinana, pero kanina. Ang dali tsara. Oh, wait. Ganina, kitang pusoon. May puson. Oh, tanawa. Hindi na kinaiba na lang. Oh. Oh, David, mali. Uy, Ako sa una gi. tanawa na ak na. Kaya ako dito ka. Ala, nabungkag na do. Di na ka jug isa-isa ay kinangungkot. Yung dali ba ka? Kinupulot ka. Ay sa pa sa ring isa ka nabali din ni pagtungtong. Nak akwe. Dali mo. Ak na. Awa oh. Kuya o nagi mura mag gi. Kuya gitsura gi mura magagbayot sa gabi. Oh, di ba? Ayos ah. Ala, wala na. Dali mo. Di na lagi mo araw. Ala di ay. Ay sige, kapti sa ring Ah, isa. Dito man na sa ilalo mo kanang duha. Kani mga gagmay. Lusan ni. Di na marang day. Mo di ay kay singkura. Di na kuno marang. Di man nagikan ng uban di ay sa Sabi na. laing planeta. Na akak na ron. Mura ba ning gigunting no? Gunting kulo. Tanawa na pa. Oh, ikaw na ba yung sikitik pangiri oh. Pero may ka nang usakpan. No, bisag kinunan ko na ni Mingkoy. Namrasan. Si Mingkoy pagpasalingan. Ang dali mo. Sakitan ka na, nagkunkuhan ka, gunting gapol mo gunting no. Daon. Ala, sakpan na. Ni, gigunting ko no dali apod na layaw sa mga Oh, paliwanag, paliwanag. Paliwanag na mabuti. Ah, gunting imong gigamit. Oh, gunting oh. May gunting imong Oh. gigamit. Nawa, Ang tanawa? nawa. La la la. Dali na kanagan. Ang bata oh. Masunod ka magyapon ko na nang dya. Gi, gi. Ating katawan niya. Sige lang. Dili na isang dulo. Sige lang mo na pangilabot ha. Sige mahimo gi. Sa pangilabot na niya ang mga tanom, imong pangguntingan nag mga daot. Naging maligo na ko. Mama ko ilapsano. Abri, isa. Ano ka nang diyang dagan man? Muna kay sa daan man. Ano ka? Hugno kay ng balay basta gay giligid di mo ng hagdanan. Kalakaw-ligo na ko kay malakaw na ta. Ako na baligo na. Ay kuno dito na og. Nasa ka na siya? Di ko liwaros. Kung saan ba rin ka nga di magkainsaon? Angang mag buwa kay diyang ipangguntingan. Wala yo gunting. Kay diyang ipangputda daw ng kuan snake plant. Murang maglak mo daw ta kaglak siguro Wala kusnuton. yung tiyog silula basta gunting lang. Yan palinta sa pink na tuwalya be. Dali na gi. Di lagi ko. Ligo na ko, wala ko ta. Diyan guys, manglakaw sa mini Junjun guys. Ngita ni Kuan, Karnaba. Nangibog og Karnaba. Ngapon pa na siya sige papangita Karnaba. Isag muna kami guys, magsuot sa kudan ning ang samin kay di naman ko maka klaro. Diyan, di ba dyan lali magsutsot kung kanay nga ning samin kay kanang sabod ka dyan samot nag na kay trabaho sus ara dyan ka sabod daw may mahimo kay saon man nyata ang pananaw lagi nga di na tinaw so ko hanap ni nga ang mata sa kadagtong lain nagkagwiter ko murag napiktuhan siguro ni nga ang mata kay sa una okay ra jud kadyo na hag kanang nay way sa amin ali na pa. Unsa ron sige tutututot. Malakaw sa mi. Hi guys, good morning. Ngita mi karnaba kay nangibog og karnaba. Guys. Karnaba lagi na. Nag-enjoy. Magbuhat magkakarnaba agang gingan nga karnaba may ang naibawan. Diyan mo katawa di ay. Adto sa ami, ma. Karnaba ito na. Eh, duha ra lagi kuno kabuok, madyo lang magnaa, more mas mamag nangibog. Pato na mo, og naghan. Pato mo. Magis mamag nangibog og kuan, guys, karnaba. Gapon ra na si pangitag karon ni karnaba kay mukaon na kuno siya karnaba. Diyan gapon nga tumiwa may balik diyan nga karnaba. Tanaw na to karon, guys, ug na Bernice man tong tabok man. Ma. Tagay sa kong 10 pesos be. Hala. Nangadyo. Hindi sana ni mong 10 pesos, nangadyo man ka. 20 na do ka di. 10 ra na imong 20 na. Lami jag na mama kay nay pangadyo ag 10. Diyan, guys, malakaw na mi. Adto Miss New York. Mao day, guys, nangadyo si Joe Barya kay dyan sinsiyo may musakay. Diyan ay pasahero, guys, sa kabot may sakay. Nakagiring kay buros na giring ko. Pakuntigan, buros na. Namira ba color? Ay, sa ko wala. Di ba, di ba? Nga naman gadyo nang maglihi, mangitam gadyo wa. Pero kita kang trabaho. Wala man, nagisugo ni mama. So gani madiyo. Gapon para ba dito siya gusto mukaon. Tapos mama nga mura magburus. I-control ba ina ko ani imo kay aron ito maka Mura magnanglihi. I-control ko ang kani ko tuyang ko. Nangita kami og yaba na. Dinhi sa merkado. Wala kami kakita. Kaya wala ko nang bunga. Kaya ulo. Nangita ko ng yaba na. Gapon para ba sa mama kakanunon. Wala man, nasa mangita. Ano mangita tag wala. Nangibog si mama o gabana. Basig buntis si mama ko. Kita kay ba sa pero bambian-bian basig na si uyab. Oh, buntis ba rin nga na? Hindi mapunta. Sorry, sorry sa midari. Ito bay taniri ko. Dumpling. Ayos ko siya. Kita na po si Sir Chris. Ilan ba? Taga nagsanina. Pero para color kita. Ano maroon? Pa-cute sa mga tanong. Buwak pa oh. Titik na ba una ipapon? Parang kakita. 500 yan. Ikaw na sa ano? 500 ning sa kay nana ka ha? Eh, kagmay, 100 yan. Papatanong. Mawar may tanong na, si Milia. Cute tas buwak. Cute mga tanong, guys mo. Nagusto na pag pamaligdag tanong. Lemon pa oh, nanay buwak na lemon. Tanom na lang. Ah, may bunga. Rose. Cute sa mga rose. Indutas mga kaampaw. Ano ko ano? Ito pa. Mga paang. Cute guys mga kaang. Ang pa naman na. Bato na gabi. Ayun pa, bakit? Pwede mo ikap. Fiber. Fiber glass. Fiberglass. Bro, bato tanawan mo. Ha? Pindot ano? Gwapa lagi ko yung ate. Size hintos? Ate, oh, nagpasa ano pa ate, oh. Bata? Oh. 1,000 na siya kay way gilok do. Na siya gilok do 1,400 set na siya. Ilok do na kang. Taang ra ko. Bagay na po niya. Ay, mo di nanay. Pindot ah. Ay, ang gratong balay ba nanay pamutal ra kuya. Tag 30, 25. May gagmay oh. Pindutas mga kaang no, mga tanim. Makawas kuan ba? Makawas stress. Shirt na pa di mong nakitaan, gani address karon shirt na pod. Shirt, shirt ba? Wa ra bag ipapangitang mama, sa nato pangitaon na. Sa nato pangitaon. Na, pilya. Gapon na ra ba to siya gusto mo kaon? Ha? Gapon ra. Wala yun do. Mga gitulad ng merkado. Ano man eh. Wala silang gisogo ba eh? Kato ra. Ningapit sa mi karejat dari kay mo langhap sa kuno siya hangin. Awang dagat, niapaw. Sa? Maligo ta be? Maligo ta. Antor to magili sa balay ko? Na. Ikaw ra. Ikaw ligo ko. Tuslog na. Hindi tayo kaligo no lam ka na diya oh. Ligo na gani. Nagpalay okoy diya. Magla kag hukoy nga mo na magag nahubukoy. Nagpalay okoy. Ang taas sa bitos dagat no. Taob kayo, wala no tayo kaligo ron boy. Parang kataas ka ajog dagat. Niapaw sa. Dagat. Way kurente ma? Aw sa merkado lagi kay wala lagi kurente. O na di dani. Hi guys, na miss bay nakauli na medyo wajid mi kapalit sa gisugo ni mama. Sa kakaonog ka ng kuan guys, karnaba. Diyan karon manglibre na lamang kuno siya ice cream. Antik. Ayos mo ah. Kalibre, mabilis mo ah. Saan? Simala ng libres ng Linda. Ang akong pangagyo. Antik ang diyan oy. Basta libre ako kayo. Ay, sabtik sige palit ice cream ah. Asa ke? Mo pa ko nilingi-lingi. Hoy! Hoy! Abtik nakapalit og ice cream magimo ang apo ma. Nauto ka na naman ma. Nauto na naman. Grabe nginitas gawas. Pa may pandya ma? May pandya. Biscuit na lang, nagtaka biscuit niya. Grabe nginitas gawas. May makudikan ka og bugnaw basta tag-init ba? Ano mo dyan inita? Ah, layo pa gan lagman na. Sa ay sa. Nagngisi pa kuno lagi pa. Nangisi na lang ladyo pa. La mahal naman na daw tag 40 na. 28 sila, barato-barato lang ang buo. Ja, ladyo pa nangisi na lagi ka. Ay, takot. Unsa yung ba kani ko vlog? Ay, pampakusog ni Chocolate Panay. na Kulit ako. Magpabugnaw ta guys. Huwag ka ng kwan. Ice cream. Nakitag kahoy oh. Sa naman nakain mo naman ang hukman. Panday na nato na itong nang isulod. Abi sabi. Si mama, ma'am. Kulit ito. Huwag mo ka ma. So, taglam later. Dalara na hurot agri dyan. Pasa na yabi ka wala ka. So skin niya bukod na. Ha? Amo din dili dili siya nagsabot sila ni Lola ganyan nga skin di ko musunod. Joy, niya pa din mo pa ito na tag. Hey guys, basta sa inyo yung kani guys kahoy kay. Ano din sandi kay si Junjun mamanday na po na siya. Magtiwas na siya trabaho sa kwarto ni Giyam. Mukhaon ni Ming. Murag naganig kahoy gisilong karon di mawalan. Mamanday na pa ta guys. Buto-buto na pa ta. Di ko mukhaon na. Ano pa kong papa? Ika man eh. Kuang manidong di. Alam mo ako nang pagod sa ibutang sa patito ko. Haba-haba ng din no. Di na ka makakain si Mang Bain. Ibutang sa platito na gamay, panag kutsara. Nga naman tagaho ah. Eh, Pati ang pa. Ayaw yung ba? Kanti yung ka. Adi na ko halagan niyo di ko. Gamay lang kayo. Matilaw raw ko. Chocolate ko din dito no. Ang ikaw. Asto plastic. Asto plastic. Tarungan Ikaw na. mo oy. Kaya mo na po may pulis. Kawan. Nawalag sakit taghango. Ini talaga itong sakit sa hango. Padugdog ko sakit niyang o. Nawa ko ng sakit na o. Paborito na ba ning Aliana? Eh? Ganito. Burrito na niyan. Gamay pagiyan. Gamay pagiyan. Karon pa siya nangagdan na nawag ng hijab. Pangnya. 28. Joto ra. Rato ra. Salong sa 30. Hindi na. Lagi. Hindi kami pa mani. Hindi man ka makag mani, mapampagwapay no ng mani. Eh. Lili man ka. Lili ka? Urot na po. Yara. Wala. Salamat, nabusog mo kami. Ah, kita ng usao, abi kinikaon. Naway sa nito na kukulo. Araw-araw. Eh, Hindi din sabot. lechon. Ha? Limpo. Hindi din sila sabot. Yeah. Ano yan? Nagduwal-duwal ra ba ni ganina? Min kayo. Nga nga. Nahiya ka pa? Nga nga ba? Nahiya ka pa ha? Ang saan po niya pagkakaon, niya mong manggingana. Huwag kang mahiya. Ay, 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 ano siya? Itang. Ay, ay. Oh, ikaw nagibutang. Nga saan man siya pagpakaon, niya yung magkabtam. Baro ka, ayaw mo pong lagas niya na. Lamig. Naglaway naman ang hijab. Luoy ah. May bay. Naglaway siya, una may hijab. Kung na po yung mga libre sunod pag gansi ka da. Ay, ay. Nay, kay si mama, dangan ang chocolate ang ipili. Nong ni siya nga. Inaan ko siyang nong. Mag-thank you mo ni mama kay gilibre mo. Hindi, nainis na siya kay Jose kapalit og yaban na. Nung nagibayan mong tanang ice cream. Palit na po dito si papa na po yung mga libre. Buwang na. Ngano ka? Palit na po si papa na po yung mga Hindi libre. nga bike bike bike. Naku, inita sa panahon. Naikag. Bike bike ko. Harap painit. Kahapon. Hayalay-hay na lang nako ron. Oo, kunya ang break button. Bunya ra. Okay, mga leher, gumag.